Hisgutan ng panglawas, tips para sa mga tips sa mga kababahinan kung mag-menopause na. Ato ning siren, Katropa Greggy kay Katropang Almimata. Yes, sa mayong buntag mga katropa, anianaw sa mga balita alang sa maayong panlawas. Ang menopause sa kanatural nga yugto sa kinabuhi sa kababayin-an na diin muhunong ang rigla o mubos ang produksyon sa estrogen o progesterone sa lawas. Kasagaran kini may tabo sa edad ni 45 hangtod 55 anyos. Apan lahi-lahi ang panahon sa matag babay. Matod sa mga eksperto sa kahimsog, importante nga ang mga babae nga nagmenopause magbuhat sa mga musunod aron mapadayon ang maayong panlawas. Pagatiman sa nutrisyon, kaon og pagkaon nga puno sa calcium ug vitamin D aron mapaligo na bukog ug malikayan ang osteoporosis. Likay ang sobrang asukal o matikaon aron mapugnan ang pagtaas sa timbang o problema sa kasing-kasing. Regular nga ehersisyo, maglakaw-lakaw o magjogging aron mapaligo na mga kaunuran na bukog og cardiovascular health. Pagsubay sa kahimsog sa lawas, regular nga mapacheck up sa doktor lakip ang blood pressure, blood sugar o cholesterol. Ipahibaw sa health provider kung adunay mga simptomas sama sa hot flashes, insomnia o mood swing. Pagdumala sa stress, practice sa yoga, meditation o breathing exercise aron malikayan ang stress o depresyon. Paglikay sa bisyo, limitay ang pag-inom og alkohol o pagsigarilyo aron mapadayon ang maayong panlawas sa kasing-kasing og bukog. Sumala sa mga health experts, ang menopause dili katapusan sa aktibo ug malipayong kinabuhi. Pinagi sa saktong lifestyle, nutrisyon ug regular nga check-up, mahimong mapadayon ang kahimsog ug kalidad sa kinabuhi bisan pa sa bagong yugto sa kababayen-an. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inom og Santhona Plus Gold alang sa naghayo sa Pilipino para sa Pilipinas. Ako yung katropa, Almimata, XFM News.